Kasama ako si Radyo Manrens Barbarona, unom katuig na sa pagpanerbisyo dinhi sa DXDC Aramen Davao, na nerbisyo mga kasama alang sa inyo ha. Magpasalamaton ko sa Ginoo nga gihatagan ko niya og trabaho nga dinhi sa DXDC RMN Davao. Gitagaan ko niya og leaders no nga nagtabang sa ko nga ma-mold ko as an individual, as a reporter, anchor, digital media assistant. Salamat ko kang Pastor Leo daog-daog sa kong mga supervisor nga walay puas no nga nag-push ako sa kana makaya pa day nako ni mga butanga nga abi nako og dili di ay no. They are God's instruments. Kining dili lalim ang journey sa usa ka magsisibya kay this is my first kana media company. So nakaingon ko nga pagsugod pa lang gabi akong hilak-hilak hangtod karon magilak gyapon ko, pero naana tong hilak sa kalipay. So salamat sa Ginoo sa unom ka tuig, and I'm praying nga makalahutay pa no more years with DXDC RMN Davao. So this is all by God's grace. Mapasalamaton ko sa inyo mga higala sa inyong walay puas nga pagsuporta. Salamat kayo sa makanunayon nga paghigugma sa amo kamo ang tinuod nga number 1. Happy 63rd anniversary DXDC RMN Davao. Once again, ako ni Radyo Manrens Barbarona, nagaingon, Tatak RMN! RMN ang kasama.